Nasuta sa DNR sa Davao Region nga ang Mount Tambuyong sa Compostela, Davao de Oro, potensyal nga kapuy-an sa mga Philippine Eagle. Sa impormasyon gikan sa GMA Superradyo Davao, girekomenda sa Moncayo Community Environment and Natural Resources Office, kauban ang Compostela Municipal Environment and Natural Resources Office ug Department of Environment and Natural Resources Region 11 ang pagpahigayon og komprehensibong biodiversity assessment sa pag-ila og potensyal nga nesting site sa mga Philippine Eagle sa Mount Tambuyong sa Compostela, Davao de Oro. Kini man masuta sa mga eksperto ang lugar nga potensyal nga kapuy-an sa mga agila, partikular dool sa Bermuda Side 4 sa lungsod sa Compostela. Gani nakatakdang maglusad og dugang pagtuon ang otoridad kauban ang uban pang mga eksperto aron ipreserba ang lugar alang sa mga Philippine Eagle. Inisyal nga nasuta ang abunda nga kalasangan sa lugar, inubanan sa daghang pagkaon ug maayong kondisyon nga posibleng kaangayan sa agila. Subling himugatan sa DNR 11 ang importansya sa pag-amuma sa mga Philippine Eagle nga mutabang sab sa pagpanalipod sa kinaiyahan batok sa mga kalamidad.